Maayong gabi kayong tanan mga kaigsuonan sa makausa na pod aniana pod kita karon sa tuang pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. And then sa atoa na pod nga naandan ato mangyud nga pagabasahon ang Domingo o ang ebanghelyo o mapuhon nga mao ang ikaunom nga Domingo sulod sa tuig. Ayaw sa dinyo kalimti na ugma puhon gideklarar po na World Day of the Sick. So ato po ang inumduman ang ato mga kaigsuunan nga mga masakiton. Ang ato ang ebanghelyo sa makausapa atong pagkutluon gikan sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 1 bersikulo 40 ngadto sa 45. Ang Ginoo manahan kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. May usa ka sanlahoy nga miduol kang Hesus, miluhod og mihangyo sa iyang panabang. Siya miingon, "Kun buot ka, makaayo ka kanako." Naluoy si Jesus kaniya o gihikap niya ang sanlahoy o miingon, "Buot ko, mamaayo ka." Diha-diha naayo ang sanlahoy. Unya gipalakaw siya ni Jesus o gipahimangnuan pag-ayo. Ayaw kini isugilon kang bisan kinsa apan adtua dayon ang pari o pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugod ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga naayo kana. Apan milakaw ang tao og nanugilon hinuon sa tanang katawhan may tungod sa nahitabo. Hilabihan gayon niyang panugilon og tungod niini si Jesus dili na makapasaya-saya pagsulod sa lungsod. Nagpabilin na lamang siya sa mga dapit nga awaaw o nangadto kaniya ang mga tao nga gikan sa nagkalaing-laing na dapit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. So, kumusta man kamo mga kaigsuunan? Ilabi na kaninyo nga nagsubay kanunay, nagsunod kanunay sa atuang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Manginaot ko na maayo ang dagan sa kinabuhi. Manginaot usab ako nga namo sa mayong panglawas. Manginaot usab ako nga nagmakanunayon gihapon kamo sa inyo usab nga pagpangalagad sa atoa nga simbahan o sa Dios. Ang atoang ebanghelyo karon nagsentro sa usa ka sanlahon nga giayo ni Kristo. So, nindot sad kaayo nga atoa pod nga tan-awon kung giunsa niya pag-ayo ang sanlahon o unsa sad ang kahimtang sa sanlahon ilabi na sa panahon ni Kristo. Atong tan-awon ang kahimtang sa sanlahon. Ang ebanghelyo wala moingon pila na katuig siya nga gisangla, dili ba? Wala masad moingon ulitaw ba ni minyo ba ni apan gihulagway lang nga aduna siya sangla. Ang panahon ni Kristo ang usa ka sanglahon, usa ka sitwasyon
nga makaluluoy. Ang una gyud nga ma-picture out nimo kadto ganing nag-crisis peak pa ang COVID nga kung ma-diagnose ka nga dunay you are positive sa COVID virus, unsa may sitwasyon. I-quarantine ka, kuhaon ka, isolation. Dili ka mabisita, dili ka maistorya. Kung maistorya, through phone lang. Pero face-to-face, bawal. Isolation of the community. Ang community, imong mga higala, imong pamilya, imong silingan, completely isolated. Ikaw rang usa. With all the anxieties, and then kabalaka ug uban pa. Dili ba mao nay sitwasyon sa height sa COVID crisis? Ang sanglahon mas grabe pa gyud. Isolation sa katilingban. Ginaingon adto sila papuy-on sa bukid. Kung there is really a need nga manaog sila, magunit sila og bagtingan. Pagpahibalo sa mga tao nga dunay sanglahon nga nagpadulong. Ug samtang naglakat sila, magsagit sila. Padaplin kamo. Hugaw ako. Hugaw ako. Isolation. And no man is an island. Try to think kung ang sanglahon sa Ebanghelyo o sa kamidyo, dili siya makadawat og affection, physical affection and love gikan sa iya na pamilya, mga anak, asawa, or mga apo. Try to think kung ang sanglahon maoy breadwinner sa iyang pamilya. Ang kaguol, ang kabalaka for survival sa iyang pamilya, uban siyang sangla, iya pagyong gidala. Isolation. Mao ni ang pag-picture out. Ya, kita mismo, pag-abot sa COVID, makakonkretize ta niini. Sa to pa, luoy. Mauna, ang Ebanghelyo mingon, pagkakita ni Kristo sa sanglahon, naluoy siya. Doon na sila'y balaod sa mga Hudeyo nga dili pwede ang usa ka tawo nga limpyo nga muduol sa sanglahon. Sama usab ang sanglahon dili pwede makiistorya sa usa ka tawo nga limpyo. Ila ng balaod. Pero sa Ebanghelyo nato karon, giunsa man pag-ayo ni Kristo ang sanglahon. Iyang gihikap ang sanglahon. That is breaking of the law. Violation of the law of purity para sa mga Hudiyo. Iyang gihikap, bawal. Pero nagpasulwabi
ang giingon, naluoy siya sa sanglahon. Mao ni nga dihang aspituha atong makita ang kanang gitawag og the higher value of the human life. Dili ba matud pa ni Kristo ang balaod gihimo para sa tao, dili nga ang tao gihimo para sa balaod. This is the best example. Pero dili man gyud law breaker si Kristo kung imong tan-awon sa ato ang ebanghelyo. Iya biyang gisugo ang sanglahon human niya ayuha pahiling ngadto sa pari. That's also their law. Balaod na nila. Kay ang pari ray makadeklarar through the rite of purification na ang usa ka sanglahon na ayo na siya aron ining deklarar sa pari pwede na siya mubalik ngadto diin siya gikan o pwede na siyang makig-uban sa mga tao. Si Kristo nagsugo niya, sunda ang maong balaod. Pero pag-ayo niya sa sanglahon, iyang gipalutaw nga mas bilinhon ang kinabuhi sa tao kay sa balaod. Dili ba mga kaigsuonan? Human life is of higher value. Mauni nga nindot sad kaayo sa nga tanan nga gihulagway ni Kristo unsa ka importante ang unsa ka bililhon ang kinabuhi sa tao. Mauni nga niini usab nga atoa karon nga pagpamalandong sa atoa nga ebanghelyo nga diin si Kristo naluoy sa sitwasyon sa sanglahon. Wa siya magpanuko pagsupak sa ilang balaod sa pag-ayo sa sanglahon kay ang kinabuhi sa sanglahon para ni Kristo mas bililhon kay sa pagtuman sa balaod. And then, kung imo sad nga tan-awon, usaw-usab ni kapagulagway kay World Day of the Sick. Mauna, mahinumdum ko dito pa ko sa parokya, sa wa pa ko moabot. Dito to sa parokya sa Gethsemane. And then, dihay miabot nga tiguang nagsakay og sikad nya gikuyugan usa ka batan-on teenager. And then nanawag ang among staff sa office ug mingon na ay mangumpisal dire na usa ka tiguang. Nanaog ko ug akong gi-entertain. And then akong gipakumpisal, akong gihilugan, ako ang gipakalawat kay tiguang na siya. And then pag humain ako siyang giingnan, Lola, pinangga gyud ka sa imong apo. I was thinking nga kadtong mikuyog niya iyahang apo. Mingon dayon ang tiguang, dili man na siya ako ang apo, padre. Ako aman na ng silingan niya, ako lang gihangyo na pwede bang kuyugan ko nimo ngadto sa simbahan. Naingang ako umingon, mo ba ay lula? Ko, asa man di ay ang imong mga anak? Of course, mutana ta. Ug ang imo pogyong apo. Mingon dayon siya,
I was shocked to hear. Di sa kumutuong nga namakak ang tiguang. Actually, Padre, wa man ko papuy-a sa balay sa ako ang anak. Iya kong giabangan og kwartong gamay niya iya kong gipapuyo ngadto. Ngano man lula? Ug matod pa niya, duna kuno ko'y sakit nga makatakod. Unya, hadlok siya nga ang iyang mga anak, nga ako ang mga apo, matakdan unya. Ha? Mao ba? Unya, kinsa may nagatiman nimo? Ug matod pa niya, doon na siya'y iyang sakop. Padalhan lang ko dito og pagkaon. Unya, ang imuhang pagatiman sa imong kaugalingon sa ako lang, Padre. Mao bitaw nanghangyo ko ani akong siling. Naglingo-lingo ko nga nakadungog sa bao nga istorya sa usa ka lula. Nahadlok iyahang inahan ang masakiton kung tinuod. Nahadlok ilahang lula ang masakiton kung tinuod nga masakiton. Ug akong giingnan, tinuod lula nga makapanakod ang imong sakit. Matod pa nila, Padre, pero mo magdili man tingali gyud, Padre. Mao bitaw mikuyog ng akong silingan, kung manakod pa di tingali na sila mukuyo, siya mukuyo. Nakapamalandong bitaw, no? Naipa ang silingan kay wa mahadlok, teenager, bata. I think mga 14 o 15 anyos tong bata. Ako ning gi-share kay World Day of the Sick. Kanyang ebanghelyo, si Kristo wa magpanuko pagsupak sa balaod, bisan kung gidid-an siya paghikap sa sanglahon. Pero iya nang nabuhat ug ang ebanghelyo mingon kay naluoy siya sa kahimtang sa sanglahon. Ug nasayod siya unsa ang kahimtang sa sanglahon. Dili ba? Kaninyo nga na biktima sa COVID, unsay feeling ninyo when you were isolated? I'm sure ang uban nga namatay kuno sa COVID, declared kuno sa COVID, pero ang complication mo ingon, giatake. Kinsa man ko'y dili atakihon. Wa gud ta maanad nga kung masakita kitara, wa ta maanad niya na. Ang atuang naandan kung masakita, bisitahan ta. With full force sa atuang pamilya o mga higala. Dili ba? Mauni nga nindot kaayo, haom sad kaayo ang atong ebanghelyo diha usab sa pagsaulog nato sa adlaw para sa mga masakiton. So, we just hope and pray na makakita ta sa kabililhon sa atoa pod nga obligasyon ngadto kanila.
isip usa ka pari didto ko sa Getsemani ug karon sad sa tabunok ako yung gihagit kanunay ang mga lay ministers na uban of course nako na mangadto gyud sa mga masakiton. Akong hilugan niya sila mo'y mangita sa masakiton, ang mga legionaries usab, mga katikista, and then ini maghilog, ini sila na po'y mupakalawat inig kadomingo. Mahinumdum manggod ko sa usa ka masakiton sa Getsemani gihapon na pagsaka nako og mingon, salamat Padre nga nahinumdum pa mo namo kay di na manggod mi makaadto sa simbahan kay duna naman mi mga sakit. Mahinumdum pa ko niya. Mao ni nga kaninyo dili ba nining atong pamalandong sa ebanghelyo I always end sa ato ang pamalandong sa prayer sa masakiton. Dili ba mga kaigsuonan? Mao ni nga dapiton ko kamo sa pagpangalagad, sa pagampo ug paghigugma sa ato ang mga kaigsuonan nga mga masakiton. Ug karon ato nga litukon ang pulong sa pagampo para sa mga masakiton. Among langitong Amahan, panalangini ang amuang mga kaigsuonang mga masakiton na unta mamaayo sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga balatian, maayo sila unta sa ilang mga sakit, kung tagaipon sila og igong kaisog nga moatubang makasurvive sa kalisod sa ilang kahimtang. Mag-ampo usab kami sa mga nag-atiman, sa mga masakiton, labi na sa mga doctors, nurses, ug uban pa, o sa mga nagatiman nga naara sa balay. Tagay sila taas-taas nga pasensya, affection and love ngadto sa ilang mga pasyente o mga masakiton. Kining tanan among gituboy ngadto ni Kristo nga among Ginoo. Amen. So ano lang ta kutob mga kaigsuonan. And then magkita na punta sa sunod nga Sabado. Alas 6 sa gabi, and then sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Nga kini si Padre Joseph Intig, ang kanunay nag-uban kaninyo sa ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Ginoo manalangin kaninyong tanan sa kanunay.